199. Bangay mama ng pagkakalan. Ano din ako. Bangay mama ng Dagan pagkakalan. na niya, dagan na mo subscribe nimo, mo na magsundo ka. Unya kay kanaan. 199 kay nag-subscribe ko kausa ni Gandang Kara, 199 kada buwan. Ku ante. Aray. Kanaang. Kuya Ray, Ray. Ang sala yung Kuya Ray. Ang Kuya Ray, lagi na Ray. Kuya lagi na Kuya Ray. Kuha mo ka na Ray. Nara yung pinya. Lang ng Ray. Akong mama mga inday. Diyan kani ako ning pagumangkon. Si Lalay. Ito mga inday taga Bukid jud mi mga inday. Mo nang among storya Bukid nun kayo ni. Magkarong grammar man mi sa among istorya oh. Amo ra gyud nang dawaton ang mga bus. Kay saon man. Mamay among naandan yung istorya ng Paturagas. Kisa man sapatos lin nga puti lin nga murag Nike lin. Aw, kuma. Ito ka baka pinapit ng 300. Oh, 300 din eh. Ay. Ano ko ba na kare? Ano ba kare ay? Magkami ba? Magpaano nilang ang tulungan nila. Basta suki. Pero di gani. Magsabi ko. Oy, baka umiyak ka. Baka lang kung hindi. Tama ko na iwanan. Waa, Tanga. waa. Nabugnaw na ni akong kape. Ilong Julia oy. Ba ang ganyan si Papa? Oh, pili mo man. Hindi mo nang mataon. Pili mo man masulog. Pili ko matasin. Lagi! Magkabilin. Alagi no, no, usap din na oh. Ay, maklaro. Asa mo nang mipit ni? Asa nga unay? Ito, Ato sa atop! Ato puso. Atop na mga on, atop. Kaya mo na. Blanan daw sa gulay. Sa atop na mga on, sa atop. Tuglanan daw gulay. Kaya pagkay ako ano, barat ko. Hinday tit ni. Nayari na sa hinday na. Ate, ha katuyang TikTok. Atong tinuod na TikTok niya. Magpatotoo naman ko 100. Darius. Tara na ay. Oh, kabubuan ng nga. Ulo, priwaro na kabubo sa imuhan yan. Pwede na, i-adjust mo dire. Pataas man na. Pagsaminak man lang. Ari ko no day. Ne. Utang-tangan na siya day. Kunay para ni lakaw lang na. Hoy! Kunay ikuan. Kamurong dyan, ang tamo yung lakay ron. Yan na, isat na yung nakatang-tamo diri. Kaptang niya ni mawala. Wala ko sudlingan. Ano may sudling eh, sudling kita ka? Ano ba? Sawa! Ini ganyan din, naalagi mo. Ganyan din. Bako na lang dili na eh. Saka po. Tuos, pwede. Ang diro ang nagdagan. Ha? Ang sinadiro na ko. Ay ko na rin, pa ko na rin po rin. Hindi mo ma. Lift up fitness. Aray. Ganit. Didas. Basig din sa ganana. Ang sa to yung gisugo na ko? Balik ka. Ay, mais! Huwag lang dili eh. Ang kaldirong dako. Nga na kaming gamay. Salamat. Ang gulo na eh. Cellphone naman lagi itong tatay niya. Nakapick-up lagi ng cellphone. Di, mani. Makaray. Aw, Karayli na? Kawan. Hindi ko sabi. Kupalit sa mga
Kanang kulay si Gaga. Kay, kung ano man si Gaga, sailor naman. Magpatusok ko. Pusil ba da na rin Oo, yung iba. Siyambana. Banang iba. Sakit. Hindi mo ko nasakit ang pusil. Pusil ba? Laro ko Arios. Pwede mo doon, pet. Masakit pag mano-mano. Natura. Kalo. Crooks ay pitni. Kompit mo na eh. Pit lang! Sukod ko na day. Napawag mo ate. Ano na TV. kay kulan? Sukod si Mina. Pinangga kay Mayo. Pinandaman mig frozen nga avocado shake. Ang lilinaw kayo. Mao nilami kayo. Ito. Sakto day. Buang gitilaw ra kay kasugid sa imong amo. Imo sa tong pangayuan. Guluwa. Iya Rele, dali na, Rele. Magkano kape ha? Dai na siya. Wala diyan eh. Uhari panty oh. Oh, nyari, dali na. Ito ba may? Piyata plastic pila ilan ta ka? Ang itong plastic day. Day. Ha? Ang itong plastic sulan sa Arios. Amo diha. Ayan. Wa ko pinto, remote ko uot ka tong pinto. Yan na ba, Corbett? Undam din na mahalon. Ha? Ay misil o bahalon din na. Oh. Tagwan mil na. Dalaway te. Pilaway sa turo timpla Iwan te. kayo. Iwan sila. Nami ba ni ilang kiki? Ah, diha? Uy, nay bagong open nga kulo, relax ron. Nay payo nga murag kanang kuan nila pa kulo. Karon nag-open ang good ba? Oo. Laban. Sila man ug na ka makukuha kang payong. Ay, mantay. Sila man makakuha kang payong day. Yung kapalitan Naka-discount ma, imong Ito, diha. 400, may imong 450. Yan ay payong. Na-discount ba? Balikat ni. Ini ay sayo day. Kalong ko ni. Ah, Pining. Ah, di ka taon niya. Barato ra biya ko barato na diha. Kita ka lang makan. Nagotos papa. Pariura na. Pero ang open na lang na sila promo. Basta opening. Pining. Naon yo. Madura-wara eh. Oy. Madura. Okay. Spanish ay. Si Papa, ako na si Papa, magsige na nagmerienda. Spanish ba? Ang ulat po na ng Julia man? Spanish ba? bakit nakaluto si mong baboy ka? Frozen lagi man. Hindi ka madali luto malipusin. Dati, no? Dati. Ito lang. Uko ang Ano? What the sigma? Ay ba? ay pag minaldita ay. Dapat mo tayo gamay baboy ga aman ko biil eh. Sabi, ako na natin ni mo. Kaman. Samang manok ka. Ate ni mo ba? Hatag-ate. Ngayon mo, gusto itong video ko. Si Imanyang, huwag ka pangandam. Nagkuntig na ako. Ako kay bulis ka din sino. Ang ngayon. Hindi, ako na ka dito ko. Si Papa di pa mo. Okay, Bugis Glenn, kapit niya. Napa ko gibuhat mo ha? Lakaw. Mapin na niya. Hindi. Ito na. Ako na. Ito mga ang mukha na na. Oh, Scarry. Ako gano'n, kaya mukha mo kakain ng bukado. Lagahan na naman kang hinog ang inyong bukado. Punang ko tayo mo din. Dahil. Ganaan ka niya magpapilo. Naturally. Yan ka rin mo. Wala siyelo. Nawa dyan. Nilo, man. Ah. Tuloy Ah! yun. Muha. Ah! Mga Ito hinog. ba be? Ah! Ha? Naon? Ang mga nang ilaw. Kay panit na pinili. Kasi nililo. Ha? Ako pwede Ang gito. imo ba dito? Hindi ko na siya pwede sa itlog. Dahil sa may pagkaon na nila, di ba din pwede sa itlog? Di man kuno na pirmi. Ay, may lang nagsitirisin. Ano sitirisin? Di ka aning hinog. Ah, di Hindi na din, naglamaw ko gabi din, mungkin ang kaon. Baton ko na. Kalain ako niya si Manang ni Main Taon. Si Manang din. Ako na nagbaton. Loy Len, kayo. tawagin ako si Manang Len. Ina nga. Ma, tawagin ito si Manang Ma. Ina nga, di ba siya mo palit baboy? Pero siya lang ha, di na buglain kayo, bukat kayo. Inas Sige, Manang inas Ma. naman niya si Kuon dito. Kanita ne? Yan yung silingan. Karne, baboy din.
Dili ka makaon. Sigip ka na to. Papa. Papa ni tao. Yo! Pinoy. Pinoy din na. Yo! Guys, oh. Nay Pinoy nga humo kayo. Mga on! Ikaw sad guys, maisig. Day, Ikaw day. Wanda guys. Si Biyong Lee. Nga di ari iya. Ano? Nagkaroon niyo rin. Niyo rin. Yan na pa, oy. Hindi lang yung situation, day. Daw na dahin. Lang. Ni. Ano naman ni Pan? Ditsuhon na ni kaunti. Wala Ano na ipanit? Kamali mag-upisit ka ng kuwan. Abi na kung ditsuhon ni kaon oy kay kanang kuan man ni. Sukalin ba? Nabay lunuti nga largon mo kaon ti na pa jud ay panit. Nasipit ni nagpanggunit pa kay mukaon. Nabang ka na diyan. Ang gani, no. Wa magpupili. Unya na. Na may tipak ka. Di ka ni kang kuwan. Gabriel, kung salbahong gulo. Paniti ko nang iyahati. Ah, na. Wan ang. Da ni dagan. Ang kuwan. Wa magpupili. Yan lang day, kaginit pa kayo na day. Tangan tuloy ko ah. Ama mo hukak ka. Suka. Kamang. Parang Pinoy ba? Ano kayo? Ano suka mo day? Mas waki. No, may. Ni taman. Ay, tawagin. Yo! Waon! Pre, oh. Tunga tari. Ako sarap ko rin maray. Wa man suka. Kaman. Rao? Saman. Hala to rao? O tiplado na na. May timplo. Ha? Di kay timpla na bay suka nga itindas ni dira timplahan daan. Nagtuo man ko timplahan na na. Yaman. Kaon na kay mukhang kakabukado. Buong pako ning Riley oy. Maligo-ligo. Pero man din, niya butangan lang. Ano man ni? Asa Isa man imong ni. anak? Si Be! Oy, sige. Kaon na. Lele ko, malang wato kaon. Ana. Igo aswalot ko ron. Ano ni suka? Wato kaon. May kilay ikaw. Huwag nakakaon na po. Huwag mong inamulusan. Di naman kanikaw, nung manakakaw. Hindi na agad buang. Kapalitan lang sa kukuhan kay. Wato. Tuyong ang Uy, lami. Diri. Nalay kaninot eh. Ay kaw gitlog Ikaw ba? Ay kaw gitlog. Kaon do. Ay na. Ayaw ko rin koranan. Ay na dadaan. Pwede dagat eh. Ganun taon. Huwag may pil ba? Sabi ko ate. Ken! Dili age! Nabitin ate. siya sa kuhan day. Ha? Nabitin siya sa shake. Na, mausik ka Ah! na lang kapanga. Nabitin sa shake. Balik ka dili! Yan! Nalabay mong kontra dili ka! Nadain day. Oh. Dire mo mong kamaritisan. Yan dili mong kamaritisan! Basta magmaritis may Sibe! Correct. Are diritin. Magmaritis ta. Samot na taning di na dito ganahan mamahaw. Hindi na kumahawan. Ko si Bilino nagtimpla-timpla So, niya ha. sako rin si Biawar mo. Di sa kun kauna na ko ah. Ihasik ka. Tuwat ko sa kabilin kinihang. Kay mo kaon din sausawan si Sibing way sili. Magkakaroon ang pit ni. Ay dara na ko. Dara ay mauni. O dara tayo. Hindi lagi mo gasol. Kaya po na nalinay muhamal na takog usap. Diri na si Bay. Si Bay. Samot na kita ano. Virus. Dere. Isakta na ni Molen palipong. Ano Molen? Buhi pa man ang lingkod. Impuli man. Salak man si Kuan. Bilahin na na. Bilahin ba na? Bilahin. Ako birahin niyo si Billy. Okay, bilahin. Yo!
Di mabulog man sa taoy. Palagi Hindi siya sa mukha. Hindi naman ni safety ng unaning pagpudlanan sa pagkaon. Kay ang inyong suka, anak no, na dagang uod gagmay. Kana bitang mukiho ka ng mga lupad gagmay, magdalag ulod. Panindot na tingin sa'yo. Pino kayo. Tingin mo, puti mga niduta. Baka. Kung mo kita sa akong vlog, yung lang natamo. Wala. Di mami So, mami makasubscribe mo. Nakala mo eh. Mami kabayad dahil. Mga basher ang minimum. Ay, kung nangibayad ang imong kuha, subscribe. Kuan pa Hindi yung na bayad basta mag-subscribe ka. Namay kabante. Uy, Wow. YouTube. Ang gusto bata, ipuan ka. Dali. Kumplado. Unya na lang sila. Wanay, itlog, unya na. Fruit na mga dahil. Da, kalamoy-lamoy na eh. Diyan din eh. Papa. Doon ako bukay ang mulot ma. Oo, magkanoon. Yan na lang, abot itong usa. Abot itong akong... Ito naglapo at atong crack nito. Babaw. Hindi ako mabot itong usa. Buhay mo sa sungit. Tingin Oh, mo. yun eh, itong may buwangan ay katusang diri ko mo. Itlog sad. Itlog po na buwangan. Meron niya mga kagiron laba. Dahil na bagpangiros. Babae. Nagkaamsan ako sa saruin na gahapon ani kay tabang man si Abloy na pag-alsa sa manok. Tidaghan ko na inyo na pa itlogon. Bigya. Ah, tag sa kabuok baligya. Ah. Halina Dali na labog. ko gapag usa. Si mama ba, naghamisan maning hitsura, klaro kayo. Minsan bitaw ni bata siya. Ang mat... Yabag day kay yung iulit kay yung naman siyang bilin katong usa. Wa ba diya maoy? Gibanan niyan tubig. My guys, Ato ka sa uwa ka mahiyang, diya hiyang na ka. nasapsay pa kong mamagnaong na ko, my guys. Yo, good. Awan, do ka mo kilo? Iambi ng usag, bawal na nimo. Bawal kay yung mga panayoon. Uy, God. Patasang magwanga. Dito suka ba? Day. Day, mga ligo naman may dagat adlaw ni si Diday. Taga na kong usa ka kalos bilin. Hala, nakagawas ang usa. Anak naman natin. Di naman na siyang agi. Ilanayag yan na. Mag-asal o itik day. Pamo. Antay mahimo na kay di mo am koy pako. Ambot lang, mga nangayo na ba kasi Maricha? Kasi si TLG to sa buhol. Nagunsa man. Ay, nanong pag-asa. Tapos buhol. Nilarga. Nagunsa lagi bol. Nag-adtos lang yuta. Ilan mo maasa to? Ang Ngayon ni ka kung si Diday ay. Oh, yan. Ang usa dayday, ang usa doydoy. Dodo yung si Daday. Mga abukado, ipaka ka gusdan ko nimo. Ya, iyo akong pakitito punuan. Ano, putlo nimo? Sinampa. Lain ani day. Ako, palukto daw to nimo. Diigin nga di kang nanusan nga to kay Day. Pwede ako kog baso paliho. Kang anagon. Isa, huwag mo ko kakauna din mo yung nagunti ko na. Ano mo kamunusan? Wala may siya wifi. Ngano man? Ato sa gabi, lusad ko na dere. Ang uli mo na yun. Kung ganun ng jelly na nga to. Ito sa kinsa. Yang tapat yun. Pinano si Jay. Balik ko na yan ay. Insya nga, pauli lang ko siya kay si Papa way kauban, makakaroon na lang. Nagbinirigod na kuno kay siya. Iyag sitahon. Omang katila iti. Makigsumbagay. Ang katila. Ayaw tayo iti dong. Ayaw Tila. dong. May mong padulang lubutan. Pwede. Oh, grabe ko. Huwag na ako silsa. Iyag ko na.